Mao ni akong iskabitsi. Sabaw pa lang, sudan na. Kumusta mga bay? Magluto ta karon og iskabitsi. After nato gihinluan ang isda, ato kining asinan ready para iprito nato. Ang sikreto sa pagprito ani, nating nipilit pag gani ang isda sa kaha, ayaw sa nimi baliha. Kung golden burn na ang isda, pwede na niya nato haunon. Tanawa oh, guwapa kayo atong pinirito. Ang mga panakot nga atong i-prepare basic lang kaayo, ken vinegar, luya, bombay, sili at sal, ahos ug brown sugar. After nato na prepare ang mga panakot, ato kining sagulon sa atong kaha nga way hugas-hugas. Ato kining itak ang hangtod nga mubukal. Kay wala pa man mamunga atong kamatis, ato lang ning sagulan og tomato paste. Ato dayang timplahan og paminta ug asin. Ato dayong patilawan ni Miming kung sakto na ba ang timpla. Ako dayong tilaw. Mag-prepare ta og pagpalaot sa sabaw, cornstarch ug tubig, din atong isagol sa atong iskabitsi. Nigbukal, ready na i-serve ang atong iskabitsi. Habhab na! Mao ni akong iskabitsi. Sabaw pa lang, sudan na. Hinaot nga naamoy nakatunan sa video nato karon. Daghan kayong salamat sa atong mga supporters, atong mga followers na kanunay nagsunod sa atong mga video. Matsalams o God bless natong tanan.